Ba. Pag-aralan natin ang mga salitang may pantig ba. Ba, sa, basa. Ba, ta, bata. Ba, ka, baka. Ba, ga, baga. Ba, baba. Ba, baha. Ba, bao. Bawal, bawal. Saba, bala, bala. Bato, bato. Baso, baso. Tuba, tuba. Kuba, kuba. Babae, babae. Bayan, bayan. Mataba, mataba. Mabagal, mabagal. Eba, eba. Ubas, ubas. Eskoba, eskoba. Labahin, labahin. Aba, aba. Iba, iba. Ibaba, ibaba. Abaka, abaka. Abakada, abakada. Ngayon, pakiulit ang mga salitang may pantig ba.